channel. Natakaroon na ni sa The Venue. Sa una mo ni siya ang 10th Avenue. Mubisita ka karon aning duha ka stores in which pinakabago ni siya dani sa The Venue. Murag curious ko aning kung curious ko ana nganong BESIKTAS o kaning Hello Kitty. Sa mga sweet tooth diha pa rin ako tilawan sad nato ug tan-aw nato kung unsa gid ilang produkto dani sa may The Venue. BESIKTAS and Hello Kitty. Tara. Hello Kitty. Hello Kitty. Hello Kitty. Ang halo-halo. Puno kayo mga ninay coconut. Pesos lang. Kami kaya nga regalo. Tilawan na nato ang DONER KEBAB. Mo kani ang best seller dani sa BESIKTAS. Best seller. It's a new taste sa shawarma. Ikaw na magag-shawarma, no? Pero it's a new taste. Kada nira ni mo matilawan sa BESIKTAS. Ani mo dani sa The Venue. Para makabalo mo kung sa akong kaon sa kalamit. Karon lain na pa natong tilawan ang kanilang French fries nga kebab. So, natay cheese nga pwede nato idugang sa atong fries. Ato na ang iabo diretso ha. Hoy! Kaunta. Gusto mo ka? Ako'y bala. Libre na ko. Yan, mo ni atong fries. Kasi tawag nga fries. DONER KEBAB fries. DONER KEBAB fries. Yan. Kanina yan ang atong DONER KEBAB beef. Pita. Ha? Pita. And then kanina ang atong Hello Kitty special. Halo. Yan. So ano na mo na ikaw sa silabi, invite sa silabi. Artista sa kajut ba? Ano mo sa The Venue, Hello Kitty o BESIKTAS DONER KEBAB. Original. Tilawin ninyo kini. Punta na unsay meaning anang BESIKTAS. BESIKTAS ko na siya kanang lugar na siya sa Istanbul nga kanang kadagan kay mga food, kadagan kay mga street food dito sa Istanbul. So kumbaga, kumakaon ka din mura kanya to kag Istanbul. Be, sabi? Matulad ang Istanbul kajat be. 1, 2, 3, go! Wow! Murag nagi ko sa Istanbul, right? Tingnan natin yung feeling sa Istanbul.
Oh my God, so good. I love it. I love it. So, bisita na mo dani sa may formerly 10th Avenue. The venue na ang tawag ani. So, pakitala ang BESIKTAS o ang Hello Kitty. Kita-kits ka punta mga migs. Bye-bye. Salamat sa pag-subscribe sa mga nag-subscribe. Sa wala pa, subscribe na.